guys, it's me again, Zane. Kasaka, nasa ako dugo sa internet. Kahinay ka internet. I cannot study, I cannot play. Kahinay ka ayu. What's wrong with the internet connection Philippines? Philippines! Hinay ka ayu. Unya man mami og bayad. I cannot go out because there's a virus. Ang internet, kakapoy jud ko. Di ko ganahan sa internet. I don't like it anymore. Unsa man ang internet, kasaka na. Kasaka na. Kasaka na na ha, ako dugo. Unsa man ang internet, kasaka na. Kasaka na. Kasaka na na ha, ako dugo. Maayong adlaw sa tanan, no? Atong isgutan na to ang kaning internet sa Pilipinas nga hinay gud kayo. Pangit kayo ug wala hinungdan kay halos kamang na gid ang internet sa Pilipinas. Tapos ang kaning smart basta bago ka magpataod, kining smart kusog kayo. Pagkuman pagkadugayan muhinay na pud siya. Strategy ba? Tapos pag ang globe magpataod ka, primero kusog kayo sutoy-sutoy. Baguhan lagi ka kay bago pa man pud nimo ang itaod sa mga nagpataod ka. So pag malipay ka kadugayan, hinay na kayo mura nag-ulod. So wala hinungdan para sa kuha way lami. Ang mga tao dili masatisfied. Dili sila gana ba, mawala ang ilang kalipay, ang ilang mga lihok nga unta nga maayo na unta pero mawala tungod sa kainay, mudra plug kalit, magbalik-balik wala hinungdan. Siguro makaingon ta nga nagsabot ang duha. Pagpalit na pud nimo og smart, ginayan ka, magpalit na pud ka og globe. Hangtod nga magbalik-balik na pud ka, hangtod nga mawad-an jud ka og kwarta kay negosyo mo guna siya. Dili pares diri sa lain nga nasod nga bisag magdagan ang kusog sa tren naka sa ilalom sa tunnel, nagkusog yun ang signal. Bisag naka sa ilalom sa trabuan, lalom na kayo naging signal. So ang advice na ko sa smart o sa globe kay ang globe magpataod man sila og 900 daw ka mga satellite. Ang kuan dili istorya nga magpataod sila og mga cell site, mga unsa dia ang istoryahan di ang speed kusog ihatag nila sa tagaan na lang nila og 100 Mbps ang matag usa sa cellphone para masatisfied jud ba. Kay actually dugay na magud kay ni sila nga mga kumpanya nga hinay lang gyapon kayo, so advice na lang gyud nato ni sila. Ang mas maayo ninyo buhaton mga smart ug globe, i-satisfied ninyo ang mga tao kanang adunay kalipay ug kalinaw sa kinabuhi ba, kay daghan ang mga mag-uyab ba sa Pilipinas nga nasuko na. Ang uban gani murag wala na gyud, murag kanang nawad na og paglaom ba nga bubalik pa kada atong kusog sa cellphone ana maguna sa kay kaning buong mga OFW, ilang mga pamilya pud napod sa kabukiran, ilang mga anak napod sa mga lungsod-lungsod. Sige tawag, mingon ang anak, di gyud mo hinay gyud ang signal, gyud makuha. Hinay magay nasa siyudad, unsa pa ka nasa bukid-bukid. Munang pait gyud lisod, upload kay nga kinabuhi kung naka sa Pilipinas tinuod gyud na. Munay klaro nga pagkaistorya. Dili basta-basta internet sa Pilipinas hinay gyud kayo. Samot na sa mga katawhan sa kabukiran kanang mukatkat pa sila og kanang bungtod ba una sa nakakuwag signal. Ang uban mukatkat pa lang sila og mga kahoy pero makakuwag signal. Ana ang sistema sa Pilipinas, lisod kayo. Di basta-basta. Mga bata na gani dito sa Pilipinas gasinggit na, gasyagit na. Halos gani nga murag lisod gyud ba, murag ang uban bata pa kayo. Ni taas na lang dugo, lisod kayo ang nga nga style nga magsabot-sabot nga kumpanya. Ang buta ko'y pasabot nga unta kay negosyo man na ayuhon nila og maayo. So tagaan ako sila og gamay nga mga advice nga makita nila nga nganong ang uban nga nasod kusog kayo sa mani amo diri karon diri sa apartment. Nay signal diri nga makakuha og mga 30 ka tawo, 40 ka tawo kaya pa na niya
ilabay nga dili na maghanghang, dili magdrap-drap. Nya ato ka sa mga kilid-kilid ni mga poste, ni mga kuan dito mga wire nga murag wireless lang bas kilid-kilid bisag asa ning ana sa Pilipinas. Kaya guna nila kay negosyo man na. Pero di wala lang yun nila gisatisfied ang tao. Muna ang mga sistema diri gani mo ato pa ka og mga lugar-lugar nga mga store free pa gani libre kay kitagaan gyud nila og satisfied ang tao ba kanang kontento gyud gani ang tao sa ilang mga signal. Kay sa Pilipinas good kun mo reklamo presidente ni reklamo na gani presidente, mga senador wala gyud. Munang lisod kayo muna nga kining tambag na ginako sa mga kuan gyud, mga unsa ni sa smart ug sa globe nga pakusgi gyud nagmay kay basig dili ninyo pakusgan masuko presidente pawaon pa mo mo tawag nag ma-shutdown ba nya inyong istadihan ninyo nga may mga antenas kilid-kilid yan number 1 gyud kanang mga lungsod ibutang sa inyong una buhaton ninyo ang syudad sa kusog nga cell site unsay mga pamaagi ninyo butangan man ninyo nag mga kini nga balaya ni na murag kuan sa gobyerno na murag building butangan nato ni sa diri og mga wire ana ba kay parang mga tao gyud gani satisfied gyud sila kay pag-upload sila sa munta karon kinanay mga live streaming lisod na kayo munang sa Pilipinas nga mga kuan pait gyud kayo mga bata lagi wala gyud may taas na ang dugo mga estudyante lisod po kayo kay simpre gamit na pud kay karon muna nga ang buhaton gyud sa smart ug globe pakusgon gyud lang speed dili ingon nga magtaod pa sila og daghan og mga cell site wala ang number 1 gyud unahon gyud nga mo ni ang iprograma nila nga speed mo ihatag nila. So kung na mga baligya nga mga router butang ta mga example lang nato na mga 100 o 200 MB, 300 MB, mahatag ba na namang yung mga baligya na nga mga example lang sa router na yung mga 800 Mbps no unay mahatag ba nila na kana Godzilla no bisan lang tagaan lang mga cellphone og mga 100 Mbps okay na kayo na satisfied na ang mga tao yata gid ang pinaka the best kay negosyo mong god atong isgutan diri negosyo masatisfied ang tao kay luoy kayo ang kanang kabus ug timaw as kabukiran ba nga nagbayad na sila sa ilang kuan nila mga lagi bayaran nila na internet nya dili magamit gani suyupon lang ba lisod kayo kay na adlaw expire ana mura og pait og hapdos kinabuhi pod ba hapdos no na nga dili gyud nimo masabtan nga nganong ning ana ang sa Pilipinas nga unta high tech naman kaha ang una gid buhaton gyud sa mga globe smart ang kabukiran buhaton nilang syudad silang una ang boto pasabot nga ipakusog ang mga cell site sa kabukiran kay bisan ganik sa syudad hinay gyapon kayo ang sa syudad buhaton na lang nila og lungsod style na lang kaya ang kasagaran mo reklamo na gyud sa kabukiran mo reklamo mga sa syudad so muna inyong buhaton ninyo magbuhat mo dagang mga kanang mga antena nga kay kani good na kay mutata kanay imong packet wifi usay ko nimo imong kuan nga pila ka tawo ang makuan ana pila ka tawo ang masulod ana pila makatawo nga maka-join ana basig duha lang na tulos Pilipinas biya tag 5 tag kayo pwede pa 20 gyud na pamilya da napay masilingan mapil ang boto pasabot nga kung kusog na imong cellphone wala na personal lang na siya okay na kay nga lang ka simple no kaya ang uban man gud dili makaistorya kay tungod kay madlok mo siguro nga kasabaan pero ang the best gyud buhaton sa smart nga pakusgon nila ang speed ang antena kay gano dagan pud ang mga abroad mo FW nga ilang mga anak ilang pamilya nasa kabukiran ba kaya hinay kayo ang uban gani mo baktas na lang og tag 20 minutes 15 minutes ato nang kuan bungtod gyud para makuha gyud ang kay napoy mga OFW nga layo pud sila ba nga unta
Kaya ni nga sa tuwa wala ta makapil kay naaman ta diri sama sa kuwadri karon wala ko makapil kay ngano bisag asa bisag sa cellphone anytime pwede ka mo download og 4K pwede ka mo download og HD dali ra kayo ilang ka segundo mo download ka sa Facebook bisan pag 1,000 ka photo pwede pila lang ka seconds mo download ka og video dali ra kayo mo nang nakana ako nga ang sa Pilipinas naago na sila god pero ilang gihinayan nila ang tanan kay negosyo man gud dili nila satisfied ang tao dugay na gud kay nang smart tuglog gabalik-balik dili lang presidente ga reklamo katawhan gyud kun reklamo ang presidente katawhan gikan na sa katawhan gikan sa bata sinugdanan muna nga ang advice gyud nako sa smart tug sa globe kay dili lang mo ingon nga starting ra mo kusog kung kusog mo sa primero, mas mo kusog mo times 2 pagid mo. Ipakita ninyo nga kamo mo the best ba. Wala. Binisaya ang style gyapon. Wala ayo niya ang tao nga imbes na mga importante. May mga importante gid kayo kay na mga disgrasya, mabusit sila. Pero mabasto sila ba kay naon say tawagan kay ilang mga pamilya na mo nang kuan wala hinungdan, wala pulos. Wala hinungdan ang ako experience magid ako na sa Pilipinas. Wala nga sa Pilipinas para sa ko luy ang katawhan kay nagbayad magud sila. Nagbayad sila, nagantos pud sila. Siyempre kay ang kwarta ila magid nang gihaguan. Nagbayad sila og tarong pero ang internet hinay walay pulos, walay hinungdan. Maingon lang taog na pulos na hinungdan kay wala naman yun sila choice good, wala naman yun pero ilan lang ang tuson ba para sa kuha, opinion gina ko kung pa sa 1 to 10 sa 1 to 10 wala pa gid sila, napagid sila sa number 2 mogin na ko layo pa kayo fiber optic sila, wala business saya na ko'y kuhan sa una, hinay gyapon kayo ingon og brand new, diri sa gawas bidagan na 2000 ako na remember na 2010, 2009 pa na siya. Sa Pilipinas, brand new pa yun kayo. Muna nakana ako nga, kana sila, kung mag-upgrade yun na sila, upgrade yun na lang mga kuhan kay negosyo yun na, tanang tao, bubayad naman yun. Basta satisfied sila. Wala hinundan, wala pulos para sa kuha. Dagan ang mga kabatanoonan karon nga, gitikop lang ilang baba nila kaya nakontento sila ba tagaan sila og pila lang ka MB malipay na sila may lang kuan nindot gyud i-improve ipakusog gyud kayo kay ang internet dako kay gamit ang internet sa karon nga panahon sa karon nga henerasyon dako kayo mo na nga dili lang mumingon nga magbutang mo og 900 ka pamugambog mo nga pagbutang mo og 900 ka buok silset mali na ang buhaton ninyo magpahambog mo, mag-advertise mo ang inyong speed good mo na inyong ikon nga kusog na tong speed karon wala kung na yung mga dagko nga mga tao madaot nilahang komunikasyon tagaan ninyo dako tagaan ninyo tag 200 MB or baga 300 ba pero kagamay lang 100 MB tagaan ninyo wala nga lisod kayo nga kahimtang kung magbayad ka niya imong internet hinay kayo wala ayo walay pulos wala hinungdan muna nga luoy kayo nasa kabukiran luoy kayo tong nakabayad na niya hinay gapon gani kayo wala tune-in ninyo istadihin ninyo nga unsay style diri sa gawas nga misag nasa kabukiran kusog gapon kayo. Dili man siya ka 4G kung nadyo ka sa lalom sa tunnel pero mugawas gid siya nga ang bar niya kuhaan na gyud usa. Sa kuhaan gani usa mugawas pa gani ang 4G. Di na mawala ba. Muna mga tabulers nga akong sulti gyud sa kuhaan sa Smart ug Globe nga magbag-o na gyud sila, baguhon na gyud nila kay minakalitok na gud ang presidente. Batang gamay, militok na gud na. Unsa pa kana mga dagko nga nanay mga trabaho na mga business. Ang uban gani LS na lang gyud, live streaming na lang sila kay additional in taon baka kwarta-kwarta ginagmaya ng YouTube.
Yeah, i-drop pa yun, pastilan. Ginoo. Daghan ang gailis karon, daghan ang gailis nga nagreklamo nga kapila na sila madrop. Ang uban gani kalima, kapito. Abot pag gani 15 kabukiran, 20, 30. Madrop sila ba? Muna nga naghilak ang uban, naglangi na gay ng uban kay di na gyud kayo. Kay mga emergency madili gyud. Muna nga para sa kuha ang globe o ang smart kasabot ra gyud na sila. Karong bulan na pakusgan na ikaw na pakusog. Nga, 2 ka bulan pahinay na sa taka para mo kuha na sa dang uban diri hangtod nga mugasto ka sa smart, palit na buga diri sa globe sa ilang unit. Hangtod nga ang kwarta nimo wala na niya. Palit na buga sa ilang kuan, ilang mga load na ba. Patingala ka kay nganong kusog kay ilang load niya ilahan ng mga kuan hinay. Ana ba? Munag ang negosyo mangod nila, ang negosyo murag ang mga tao nakasabot na nga kita ray gilad ani, kita ray gibinuangan ani. Muna nga walay ayo, walay hinungdan para sa kuha ang globe ug smart kay wala naman sila kompetensya god kay magsabot na siguro na sila nga 2 weeks pakusgan ta ka nga ini kuman ani na pod mo kuan ta gamay ani ana ba walay ayo, wala na pulos. Muna nga hinaot unta nga tinudon ni Duterte nga ug di gyud magtinarong ning globe ug smart kuhaon gyud sa gobyerno. Muna pinakadabis ka kuan kay gobyerno na mo showdown ani unsay maayo ani. Na mga kaning mga kuan advice na kuan ning mga globe smart kung makitabog na yung mga apartment kuan gyud require gyud ni para sa inyo ha kanang require gyud ni kaning globe smart makita gani mo na mga apartment nga kuan butangan ninyo nag mga cell site sa taas butang nga pila man ka tawo makuha diri lista ninyo pila ka tawo iguan ni mga 30 ka tawo sige butang 30 ka tawo unsay mga butangan ni nga atong butangan ni kuan ni cell site atong butangan mga antina diri nga makuha sila mga bisan lang mga pila ka meters nga makakuha sa una nanapod sa unahan padigid mo palong ba digid mo kuha ng mga tao satisfied gid kuan lagi lisod istadihan ninyo kanang magsakay kay train kusog kayo ang imong cellphone nakakuha lang gyapon 4G lang gyapon una nyo istadihan ninyo nga bisa kuan dilingon nga pag-abot sa unahan wala isa galing na ako sa ilalom sa pinakalalom sa trabuan kusog gyapon kay 4K gyapon siya kung himo naon nimo sa matag kilid sa mga diya example kuan may katrabante nga 50 or 100 ang nakabutang dito nga mga kapasite dito kuan sad mo sa kapasite nga mga tao nga di gyud matandog ang imong cellphone kay negosyo gyud ako gyud ang nakabutang na mga hangyo mo nang mga kuan gyud hangyo mo nang mga poste sa mga suga butangin ninyo na diha ug unsay ikabutang ninyo diha para mga tao dili maganto sa kahinay kay ang uban yo maglagot pud biya nang kuan sobra kahinay nang pauwi na ba pauwi wala tawag pauwi lisod kayo internet sa Pilipinas wala gyud pulos mahinungdan padulong noon ta nag-COVID na magunta mo dapat unta mo nang tani hatag pinakadabis pa kay mga tao gani naga-internet na manggod mo tani ipadabis ihatag sa telco nga communication nga ato ay kining mga smart ug globe nga ato ning issue daw nato ni ato ning i-pull na to ni ang kuan internet kay kusgon tani kay mga tao ra ba standby ra magbalay TikTok ka istorya sa mga komunikasyon ibulot yun na ninyo ihatag ninyo na tagaan lang yun ng mga kuhan yun mga 100 Mbps okay na lang siya 100 Mbps nga hinahinay kay di lagi lisod lagi misal pag tagaan mo na sila og misal tagaan mo nag 20 Mbps basta ang mga speed niya kusog di magputol-putol lipay na sila misal 50 Mbps lang ihatag ninyo kay para sagot sa Pilipinas nga na maligya ka og TV og 4K pero ang main dito sa main nila dili man 4K so imuhang TV lubog yapon
dili pareha sa gawas ba nga na maligya sila before sila na maligya og kanang mga TV nga mga purki giuna nila ang kuan ang station yun, TV station yun dito yun sa min para nigawa sa mga TV purki na siya. Sa Pilipinas dili lang pwede yung butang-butang anang kuan kanang butang-butang anang purki kay nisilida sa DVD o sa Blu-ray disc tinaw kayo niguli sa imong balay sa lidahan ng mga Jimmy, PCP lubog man anak na nga istoryaha ba anak na sa nga istoryaha nga dili kakakuha sa kuha dili kakakuha og tinaw. Hi guys, it's me again, Zane. Kasaka nasa ako dugo sa internet. Kahinay ka internet. I cannot study. I cannot play. Kahinay ka ayu. What's wrong with the internet connection Philippines? Philippines! Hinay ka ayu. Unya man mami og bayad. I cannot go out because there's a virus. Ang internet, kakapoy jud ko. Hindi ko ganahan sa internet. I don't like it anymore. Unsa man ang internet, kasaka na. Kasaka na. Kasaka na ha, ako dugo.